Makarelate ang mga Pinoy kay ingon ani ang kanang senaryo ba para sana nagkasakit ang lola unya ati manon sa mga ginikanan no tingala sila nganong kuan man kana ganing ma-feel man nako nga murag balik-balik mo digis balay nga usahay ra man mo anhi dinhi. O dito okay, na di ay okay. kay di ba pag naani mga problema na mga Yes. sakit unya ang interest sa ubang mga kana ganing Pinoy sa ilahang lolog lola or sa kining mga ginikanan kanang mga agi-agian ba. Oo, magpa-close dayon dito. O magpadol-dol tabangan ako ni kay para ako ang makadawat sa ihang balay, sa ihang gitaguan karon diya sa bank account. Oh, 'di ba? Oh, tinuod man na. Namang gyud mga ingon ana Yes. mga nay mga hidden agenda ba. Agoy. Kapag ganito linya dito, are you expecting something? No. Oh, 'di ba? Nganong nikalit lang man pud mo og luoy sa inyong ginikanan. Sa kaingon gud ko Lord pasaylohan taon Lord nga usahay ka ko makauli sa amuha pero after nito nakaingon jud ko nga kana ganing importante kaayo sa mga ginikanan sa mga apuhan ang Yes. quality time. Tinuod. Oh, naalagi ka dito pero sige po kagunit og cellphone.